Mayong hapon, ang atong i-feature karon sa atong vlog mga higala ang pipilas sa mga street food diri sa ato sa Dakbayan sa Sugbo, ang quick og ingon man ang tempura. Atong hinabion ni si Kuya. Boss, say nga nimo? Erwin. Ha? Erwin. Erwin. Chico. Ha? Chico. Erwin, taga diin mga Erwin. Cebu City. Okay, tagpila man ang imuhang baligya? Para 5.20. 5.20. Mausa diri sa kuan. Kining 20 sana. Sa isang titik. Ha? Sa isang usa. Sa isang usa din na. Oo. Mas mahal ang quick. Oo, mahal. Okay. So tulo ka buok 18. 18. O sa may mas lami. Ano nga sila duha? Para silang duha. Kining kumusta man ang paginabuhi isip tindero o quick kining ingon ning street food? Okay ra. Okay ra? Okay ra. Makabuhi ba? Oo. Madomingo ang kusog nga kita nimo Erwin. Domingo. So ba mga adlaw? Domingo ra sa. Igwa-igora. Kung ano, kining daghan kayo mamalit, labi pa ka na magikan sa simbahan. Simbahan. So far pila may makita nimo ani Erwin? Pagkarotog 12 ka kilo. 12 ka kilo nga Tempura. tempura. Yeah, 200 ka titik. Oh. 200 ka titik. So pila may makita nimo tanan? Usa ka adlaw? 1.5. Ha? 1.5. Kita na na. Oo. As in ginansya na ng 1.5. Kuhaan pa sa kuhaan. Kuhaan na lang, mga 8,800 na lang. Okay. Ano, 5.20 na. 5.20. Picture mo sa vlog. Oh. Kining unsa man ang gigama nga tempura? Unsa man? Isda. Kini Sa itlog sa pugo. itlog sa pogo. So, kung ano, pila na kakatuig nga na maligyaan ni? Okay na gid. Mga pila katuig? Kuhaan. Para cheese, 10 years. Siya mo ni gisaligan sa imong pamilya ra? Oo. Unsa man nakapa-eskwela na ka, nakapahuman na ka og Wala pa, skill lang pa siya kuhaan. 2012. ang kamagwangan nimo? Usar man, maura usar. Kito. So high school pa siya. Oo. Oh. Pero muna igo-igo ra gyud imo ha kining makasubra pa. Ay, supla gamay. Imong asawa unsa man day ang kining kita si Ay, kuhaan carbon siya. namaligya sa carbon. Oh. So wala kay day off bisag Domingo trabaho man ka. Sabado. Sabado. Oh. Unya unsa ba ka oras sa sugod maninda diri Erwin? Ha? Alas 3. Alas 3 sa kadlawon? Hapon. Sa hapon hangtod. Alas 8 pati. Alas 8. So kadiyot ra day no pero dako-dako nakakita. No? Muna giingon nga bisan og ginagmay kanunay. Oh. Pero kapoy sa di lalim trabaho Erwin. Oh. Init. Pero okay ra sa kuan. Kapuntas man trabaho. okay ra, sige. So papalita ko pwede i-mix Pwede. tulo ani. Tulo sa usa ni? Quick. O niya 20 ato. So sige. So mo na manghigala ha ang pagluto sa quick o tempura. So itlog din na spugo no. O niya kini isda ra din siya. Okay. O niya okay. Labay na dito. Sige, lahi na lang. Jatuh balita. Panos. Itlog niya, panos. Sa itlog. Kato dito. Nakabrunsit pa na sa sulod ako na ron konon ron pawaon. Ako sa una dia di ko na brunsit. Tang nadiri pa ka maninda. So yung nanaon dahil siya no. Okay. Pat. Dili to hiwaon. Pwede na ito. Sa hiwaon. Tuwa lang. Tuwa. Okay. Aday, 5.20 na. Kinompra di mo sana na mag-ikompra Erwin. Carbon ra di ay. Daghan kay mo na maligya pero okay ra no. Way ang bisag daghang kompetensya pero halin gihapon. Halin siya, ngita magud niya ang Daghan kayo labi pa ka ng mga mag-date no, Erwin? Minus sa sir. Ha? Minus sa sir. Just minus. Mo gyud. Sa una di ba barato tagsis ra ni sa una? 20 na gyud.
Tulog Jesus sa una. Tulad this. Karon, Tungod sa mantika o kaso. tagpila na mahal na yung mantika, Erwin. Oo, wala. 105 ang kilo. Sa mantika, pila mo sa una di ay. Wala, 70. Pwede na kay cheese. Karon 105 na. So mahal na gid di ay no. Ang gas kay, Gas ay mong gasto. oh, Tag kerosene tag 80 na pila. 83. Ha? 83. 83. Dapat yun nagbibinta. Oh. Nagbibinta ito. So muna makasabot na sa ta kay dili na lain trabaho mga higala no. So, nuluto na ni. Ako man na di ay. Okay. Salamat kay nimo Erwin ha. Taga din to kay Erwin. Taga sa Pusitira. Asa dapita? Gas carbon. Diya sa Carbon. Pero dili gid ka maninda dili ka no. Domingo. Madomingo. So manghigala o ganahan mong mupalit no pangitaan ni si Erwin. Ito apelyido nimo Erwin? Chico. Ha? Chico. Jacob. Erwin Jacob. Na diri dapit sa Osmeña Street no. Usa ni Lapu-Lapu Street, Osmeña Boulevard katong sa una manghigala balay ni Sergio Osmeña no. Kini dapita. Kini imong gilikod ba? Okay. So manghigala mao ra to no atong gi-picture manghigala ang quick o gingon man ang tempura og si Erwin Jacob. Salamat kayo.